So guys ha, si Mayong na mo'y nakadaog sa kasing-kasing ni Janet. Sesep. Sus. Kuan di ay kanang hello guys. Ning request di ay si Janet nga tungod sa iyang pagkamalipayon mag-TikTok kuno siya niya ay pakita nga kibalo dai kuno pud siya masayaw. Sige dai go. Da. Okay. Guys, nakita na ninyo guys ha na yung sayaw si Janet. Okay. Sus, mayuham sa mga naguyab. Opak team. New love team. New love team Tuburan ha. Sa Barangay Sais, Tuburan, Cebu. Ang new love team niya sa Barangay Sais sa Tuburan, Cebu ha. Gigi kanta. Ako nang mahal. Puso ako. Dawata na ni daon sa kinasing-kasing mo na niya oy. Dawata lang. Wag kay gusto di basta. Mang in love ka mang? Kiss mang kiss. Gabi pagina siya nang. Ilabay daw na niya mang. Ilabay. Itanong niya mang. Ha? Nya gisugot kan Janet wa man. I love you, Mom. Ayaw pag-kiss yan na ha, ayaw ha. Kamot lang kung gano'n. Daksa mang, daksa. Kamot mang, kamot. Kiss kamot mang. Yo. Kiss kamot mang. Kiss kamot mang. Kiss kamot. Tamang pirme. Kiss mang, kiss. I love you. Tanim mo kay di na ko si kalimot nimo tundis pambot. Pakita mo sila na anak mo. Mang, in love kan Janet? Ha? Nya nit, unsa may kasulti ani ron nit? Ha? Nit, unsa may kasulti nit?
nga ilang grabe kayo og love ni si mayong ni Janet. Ya jung giatngan nga siya buwak kani dara antang iya gipangayuan niya buwak. Ala, aga Ginoo ko. Ala. Ala wadi nanuglo. Ala, aga Ginoo ko. Ako no lagi kuno ka. Ana lagi siya noy guwapa Diyos Janet noy. Noy, guwapa Diyos kuno Janet noy. Kay ngita gini siya gabi nga siya palit ko buwak. Kung ngayon na lang, kaya masinwa ka kwarta. Nada na ngayon siya nang, ninyo nang, yayon. Paminaw yun sa sulti si mong kuan, maabot uyab. Ligo mo siya gabi day. Ligo siya gabi Amo din yung butik kay Kuisin. Paminaw ka, Janet. Unsay sulti ni mo day? Iko kadadlaw. Oh, Loy. Ari, ini panguyab ni mo niya kuno ugma kay sa sugton na ni mo siya day di pa. Kapit na. Oh, hapit na ka niya sugton pero pag gusto kuno niya dadaan mo sa chocolate. Nga waday kanang. Mana no, iwit na kato. Gikawatan magud siya noy og kuanoy. Ambot lang ani ron tanan pa nako. Ano ba nga manguyap tay? Siya nga na di dako. Mana man tay? Ha? Mana. Wala. Manay kalitan siya dako. Kalit. Ako kanang inyo harong ng duha. Ano sa nang sula-sula kay kay Awala na tsura. Bitaw. Ba't na? Raso manugo. Nga anang nanguyab nimo ni tagang tagbuwak. Katuan nung naligaw ba? Ano igingan pa niya? Si Amang na. Agingan ni Amang. Di pa sila mag-uyab ron karon kunong buwan na sila mag-uyab. Ay, birthday pa na ako. Ay, may katawa. Uyab na mo. Ayong. Ayong. Kana. Magminyo na mo. Ay soy. Maligo ko na siya kada. Naligo na. Yay. Hatag siya chocolate. Naligo ko. Ayan. Mang, ngayon kayo chocolate mga. Pa mga amang na ini pero kibaw na mo I love you. Naligo na ka. Naligo ko. Ikaw, ligo ko no. Ay, sa pagkakusa mo. Gakusa ba kay picturan? Picturean mo. Gakusa gakos. Pero magakusa. Pero magakos. Ge. Ato ba diri? Ay, panabon. Agoy wala magminyo lagi nito.